are you waiting for? It's not for you. What are you waiting for? It's not for you. What are you waiting for? It's not for you, baby. Nobody else will do. Yes. Pwede na siguro kuan siguro nga moapil sa umaabot ka singing konti siguro sa kuan. Pista sa Asturias. Hinduta siguro ko tingo. Unsa to sa may akong nindot nga kanta. Kato ding Tagalog na lang nga. Kato siya ko na Paano ang puso ko kung wala ka? Uy! Oy! Ano naman ka niya? Sbaan mo oy! Natog ta! Patay. Kanindot akong tingog diri nya sige sabaan. Bawa na mi! Sbaan mo oy! Kita katog na! Ay lang yung nanagol, kibaw ko eh. Natulato mo dahil. Inyo pa tabadlungon. Ngita kong layan, be. Unsa mo tong gihatag ni Itsoy oy? Bahaw mo siguro to. Puang gini tuhana Kudgayang idoy ay gilangol ko sing paabot niya. Doy! Kadugay ba? Oh, hapit na, kadyot lang. Unsa? Ikar ba hinungdan ni Raban? Basta kadugayan ni tuhana gyud. Pabuta ko, hapit na. 5 minutes later. Paglali ba? Kadugayan ni mo oy. Oh, unsa man? Apura duwa sa di mo oy. Asa mo tim gingon nga imay paputol ba? Sa akin? Ato na ito. Tanaw ba? Kana. Nagmeet mo sama child abuse ana, para man nagtiguang gi minupos. Unsa? Alang man ang saging nga oy. Purti Di ako giingon mo, di mo ka mamili kay mo na to natanaw. Pasag na. Time Wala. is true. And you need is to Ano depart. karon? And sometimes Ito, maroon na kulungog ko. Maramag Ipagawang? Maramag. When you Tuko man ang stumble tingog. and fall, Iro oy, marag iro. and you need a Oh, tingnan ko, no? shoulder to lean on. Ito na, ito Ito. Sa baar, oy. Tao na. Boy, ano? I'll be there, you helping hand, and you know, sensual and less. Boy. Oh, you see that thing, what darkness. Boy. We are helping hand. Ikaw ba din na, boy? Oy, Ko si Boy gyud. oy, Choy, Ikaw ba din na, boy? Oy, Ano si Boy gini? oh, nalagay mo, nasuray lagay mo. Abi man namog iro ga pagot-pagot. Ino sa sakita sa Ya, inyo, ako bukiro. akong paminaw nimo Boy. Mura sa tuko. Ina ninyong Abi duha. Ay, iro nga gauwang wa mo may support na ko. Wa may support sa akong tingog. Sayop ka bay. Gusto sa singir. Turo. Singit. Oh, tato lagi. Wa mo kabasa dito sa ano sa munisipyo din nga nagibutang dito nga singing kunti sa Asturias. Mura ka Pero ba tayo pisa- tabay pisa- na size. singir kuntis. Pista. Pero Ina niyo eh. kadagag mga nindot og tingog dito nya. Binyo si tanaw niyo day. Ikaw ba? Ba't hindi kong tingog day nga Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, Biyernes, Sabado, Domingo. Sige kong praktik. Bebe, kung dindot kag tingog, sampuli ko na bebe. Bitaw Boy. Sampuli mi. Sampol na dayo. Kuan kanang nakoy sampol kanang Saan kanta lang ko kuan be. Kini Kastilyo mo hangin. Diba ko ana? Gusto mo hangin. Oray. Lagi Gay, niya. Gina na. Paminaw mi. Minsan ang isang pangako'y nayambing sa isang kastilyo. Saboy. Kurog man Maro ako. matag na asa. Dili man na mong kantaha. Maro matag nay namatyan ano. Awaw, kurog na awaw. Minsan ang isang pangako'y Adili oy. Marag may patay. lain na ninyo oy. Patay daw. Luya dun na ko eh. Migo to dulaw ya. Mamumulat to po na ko. Apel sa ko kanta. May pahilang ko tabangan sana eh. Tabangin lang ko niyo be. Saan ako pag kanta nindot og tingog be. Ito giri kang mahimong singer ka na. Oo. Purti pagkataas ng tingog. Oo lagi. Tabangan ka na mo. Pag sure na ba idoy ay. Nyara sa. Kinida.
Madungog ako tingo. Jikanta na ko. Wala dagkay mo makpakyaw. Makita na ako akong uyab nga si Kon, sa tingin ko uyab na ko katong taga simbahan ba. Jennifer Ray. Jennifer, asan ka? Mano to ato doy. Saan to ni? Ano mo? Lugi sa istorya. Nya, sige. Kuha ano ko mantika. Ine. Oh, mantika. Ah, sige. Mantika. Bay doy. Oh, asa man to si Padung bay? Nagkuwag katong amo ipainom nimo. Oy, kay para mo nindot maayo imong Kaya tingog. nindot ako tingog rin oh. Para matapon ka sa Uslan Gingon, Asturias. Oh, Asturias ba? Singing contest Oh, lagi. singing contest. Oo, nya maama ka daw ka na. Kaya doon nila sa Manila ba? Papilon sa shoot time ba? Wow! Showtime? Oo. Ya, sigurado to ba nga nindot akong tingog bay? Oh, oy. 100%. Ya, dugay pa to siya kabot. Ah, dali na to. Doon ra nara siya. Oh, sige. Abi, nindot siya akong tingog gani. A few moments later. Oh, tara si ko na yung sige kapto ni bay Iya, siya. Usa na yan na. Usa man na. Mauni mo. Among ipainom nimo. Oh. Amo ba? Oh, basta. Ayon ko na bi. Tahibuti irbalti. Makapadaot sa lawas, makaninot sa tingog. Ang imong tingog na bati mo nindot. Di, na ingredient lagi. Ah, nindot ingredient ay god. Ayo, gikan pa di sa bawas. Oy, Mao ba? Unya, mahalon epektibo kay gina. ni. Oh, mahalon kay ni. Ah, nga baligyan na nimo. Lain skig di. Kamahal ani nya. Bantay. Ipanghatag ra. Palit ko ana biro basta mausap kong tingog ka. Mausab kayo. Ah, po. Apin mo boy. Mo na daw ko kay. Sus, grabe nasangit ko sa chick. Kasi gahatag ani. Tama ni siya. Bila may baligyan yun ni. Kuan ra ni siya noon mga 5,000 may akong palit ani pero amigo ra man ta. Marag Patay. 2,000 lang goro. Okay ra man kani mo? 2,000? Oh, 2,000. Unya sa kayot lang. Sa akong Gcash, kung pila akong Gcash ha. Kayot lang kayo. Kayot lang. Kwarta na ta ani. Ha? Kwarta na. Aki, sige. Mantika 5 pesos. Nya, Mabaylo ag 2,000. kinir ba si mantika ni baboy o sa kapaw nga Oo, mantika lagi. ni. Oh, lagi. Kwarta na ni. Ako'y bahala. Ako sila nga atik-atikan rug hatag ron. Ah, bahala basta makuha lang gyud ako. Oh, bay. Oy. Oh, saman. Ah, usay gusto niyo cash o Gcash? Siyempre cash kay Oh, cash yung gusto Oh, day. cash. Ya, epektibo yun na. Epektibo kayo. Sure na sure. Oh, ay choy. Oh, boy. Epektibo kayo ni. Epektibo ka ni, boy. Sure yun na. 100% kayo. Sure. Hindi ako manibar yan. Tarang bayad. Ako lang tara ay natanawan yun dia kay kaso yung gusto. Kwarta na ni. Okay, ako nang ikuha ninyo. Oh, ako yun ang gatagi mo ha. Ya, pila man eh. Ah, 2,000. Kaya 2,000 ikuha na ni. Sure man jud kaniya. Oh, oy 100% Bantay bitaw mo hindi sa kuntigo kaniya. Oh, Imna nya. Kanta ka kay para may bawo ano. Dindot kay mong tingog. Oh, sige, imnon ron. Eh, usuya ko ni. Ay, vlog ako, makadaw ko sa tangalan ng kampiyon. Paano to mo? Taga-atang para ya, to. boy. Ya, kami kay vlog ko lang. Oh, ha? sige. Ah, sige. Sige. Ang botelya. Oh, Ako ugma, sure ang bayad ugma. Balik ka lang ako, sige. Antik ra na. Oh, sige. Ako na tara hari sabi. Kinida. Munindot na akong tingog si Ruanib. Ako ni Hutun. Akong testingan. Munindot akong tingog siya. Be, suwayan ako. Ah, Estong nagwapoy, mga ka-istorya. Gusto na may akong tingog eh. Buang na, inyo nagapanin nito tingog. May trabaho, kami. Tayo na niya, mga buang ni mga watay. Untam na akong tingog nun. Kung taingangan mo ako, naunat na iyong pangita. Nabuhan na ni. Unta na niya ako tingog. Idoy! Unta mi yung atagoy. Muram ni magdika. Idoy! Ganagan nga ako. Tanawan ipikto na. Oh, lagi. Nawa Ikaw, no? naman yung tingog noon. Ano dito gihatag kwarta di ay. Katong tunol niya, mao to. Saan man mo kung matunga ni na to, saan man mo? Iabang ko lawis. Lawis, iabang nimo. Abang. Ah. Maniyaki sige kag naong. Oy, ako ar gini. Ah, imo na na. Ah, Ah, guys. mag-inom lang ta, mag-inom. Aw ka na inom pero Dali, anak, kaya nagapura na ako. doon sa aging. Na, nailad sa tabay. Patay. Nge! Patay, nge!